Karon takloy, naa na ta sa paraiso na mga tao. Pugnga na to sila. Kay ako si Pirina, di ko ganahan anang gugma. Nganong nagsinabakay mo? Kabalo ba mo nga bawal na inyong ginabuhat ug ang inyong makalaban na inyong gibuhat? Brilyante ng apoy. Balanse. May pa mo na balanse, pero yung utok, wag yun. Takloy, naa na ta sa mundo ng mga tao. Magunsa mo ta diri? Naa ta dire para mo pahitabo sa atong misyon. Ang misyon nato diri karon, atong gubaon ang magdit-dit aning lugara. Karon, ipagawas ang atong mga brilyante. Brilyante ng apoy, tabangi mig pangita ug mga tao nga nagugmag-gugma aning lugara. Takloy, tara na. Karon takloy, naa na ta sa paraiso na mga tao. Wa may tao diri. Kaning lugara, daghag mag-asawa. Kabalo ka unsarong bulana, Valentine's na, panahon sa mga gugma. Unsa man natong buhaton? Pugnga na to sila. Kay ako si Pirina, di ko ganahan anang gugma. Sheda, Fashneya, nganong naa mo dire? Nganong nag-date-date mo dire? Kabalo ba mo nga ginabawal na sa urang timol? Astral na karon. Bawal na ang gugma. Kay igsuon ta karon, amahan nato si Dato Araw. Kinsam na sila, Labs. Ops, wa ka kaila namo. Ako si Pirina. O ako si Takloy, representing Habagat. Unsa man ni mga tawhanan ni nga mura magnapasmuhan? Ayaw pagbugal-bugal, kay ang imong makalaban, brilyante ng apoy. Ha? Nabuang na ka? Time pa. Asa di mo gikan? Gikan mi sa Lirio. Ah, so taging kantadya mo. Exactly. Maunang pagbulag na mo, kay di ko ganahan anang gugma. Kay giatay na. Kamong duha, magbulag ra mo kay walay forever. Hala, asa mo to sila, Labs? Nawala. Fashneya, pirti man itong habuga. Sheda, naanapod sila. Mga bayot. Nganong nagsinabakay mo? Kabalo ba mo nga bawal na inyong ginabuhat Labag na sa balaod ni Dato adlaw. ug ang inyong makalaban na inyong gibuhat? Brilyante ng apoy. Mga buang man siguro ng tawhana, Labs. Bitaw, tanawang porma o. Ignorante kayo. Murag karon ba man siguro na nakalugsong og syudad? Dili mi taga dire, taga Lirio mi. Dili mi basta-basta. Balanse. May pa mo na balanse, pero yung utok, wag yun. Brother, dili man sa ingon nga discourage ti ka ha. Ang imuha manggong uyab, brother maguna siya nya maabot ang panahon mangita na siya sister. Shut up. It's true! Naman ka itlog! Maunang dili mo pwede pagbulag mo. Kanang ma'am, sir. Kita mo itong babae lalaki nga ni kataas ang lalaki tapos ang bae taas. Ay, kato siguro nang ingon nga may kantadya daw sila. Murag nato dito ng disturbo. Blessed in love, brother. Maunang pagbulag na mong duha kay walay forever. Di mo kaabot sa Valentine's Day. Ma'am, sir. Dali na, manghuli na ta. Kisa ni sila? Am ka na, sir. Sorry kayo ha. Gitakasan ram guguanan nila sa mental. Mga buwan ito wanaan eh. Ginsulto ba ko? Bullshit mo ha? Ala na, balik na po mental.